wag ko nakadawat sa pangatag ni Oscar Hidalgo ya. Wala ka kadawat? Wala lagi, ugom sa Prok Leader, yate kay gideliveran sila kirkon sa imkol kanina eh. Nahaya tong Prok Leader agad. Ako Mao na gani. bande na nakuha pero ay lagsaba na atong i-shot turon. Shot. Libre ko ya, wag ko Wait, kadawat dili ya. man na kadaga na kwarta diri bag-o ra election. Time sa Prok Leader. Ako bala si mo, bala si mo. Prok Leader yang anak. Bago Prok Leader? Oh. Ay, haya jud bisa mga Ikungkong kanino. Ya. Nakadawat makakatuntag 500. Oh, nakadawat ko 500. Libre akong shot ya, pi. Why problema na? Shot taron. Mo siya taron. Pero nako yang gamay ya. Unsa man to? Sabihin ako kong amigo. Amigo nimo? Oh, Si man si? Si Impoy. Impoy. Oh. Chati na yun. Dora? Lagi ka bala. Good shit. Chata na ako Chati to. na yun, Impoy. Okay na ya. Okay na, goods na. Undawi na daw. Oh, good shit. Look. Sarge. Ay, shit. Bang. Pasa. Sunod na lang. Sige, Sarge. Pases ako. Sige. Kung nga tayo mong kainom, bisag 5 ka bukalong neck, di ka mahubog. Yeah. May si Impoy oh. Hoy! Ay, pa-play! Ay! Shit! Adara! Ikaw may white ambag karon, ikaw maganer. Ikaw ganbab. Ana mo, wag problema sa kuha kay kabalo man ko nga libre ni kuya niya. Ikaw pa jud ang gipapalit. Matik, ikaw giganer. Nya poy, kumusta man yung racket sa ABCBN? Ay tagilid na ron. Ay tama din no, pildim din si Madilinlin. Yeah! Sarge! Kunta ka! Imno na to dire. Nah, si Sarge pa pasyaton. Oh! Ayaw to kapila dre, bakla man to magbinayot na to dre. Yakla na po to. Kisa nga Sarge. Kung amigo nga ko nga sundalo, katong alanganin kayo 50-50. Amo siguro to nakita na ko dito ah. Man! Ay! Atro! Nagtanawa. Pangsa kung ingon si Muam, bilak na po to, grabing kayo. Sarge! Ay! Kanina mo niya! Oh, kanina namin si Tanaw si Mua. Oo, kabantay na. Alexa! Binakla na po ka ba? Sat! Ay! Kanina mo ginom? Sat, ipa-play sat. Taon na po. Power kay Stephen ni mo TikTok ka. Nakita ka? Kita kayo, yung sa man to. Mingo. Buhay ko din doon. Magbuhay na klaro ato. Kita mo to, experience to. Kaliwa. Aw, experience na ito. Gawa po. O, Sarge! Ayaw pa siya taya kay kung mahubog na iya binakla na po na magkanaan na po na mo. Binakla na po na. Si Bakla. Katong nagsayaw dito ganina. Kani. Oh, bakla na igumiyan sana mangutag ito. Unsa pa pala eh? Ano ko ato ba? Say nakadungog nga. Pabutan niya po ti 500. Saya po na yung pa buret. Oh, maya po niya mo wala biya kay giamutan eh. Pabutan di kag pusil ron. O Sarge, sada lang Sarge. Para pa-relax mo utok ba? Pusilon ta mo ron. Ay, Sarge. Oh Sarge. Pasa lagi? Ha? Pasa. Pasa si Sarge. Mau na ka napaka-duty nga ba? Pampasi ka dito. Ato pa opisina. Opisina pa ka? Sige. Narapog ning wali siya si Sarge eh. Oh, may rapod no? May pasikitsoy atong kainom. Kitsoy? Tro. Soy! Atro. Soy! Kitsoy? Shot na soy. Muino na lang ko naman si Kitsoy. Soy! Oh, nibalik pa lagi ka. Wala, uhoro man day. Tata ko ha. Ay, do sige katubang. Tingko sa Sarge. Ali, Sarge. Diri ka Sarge. Diri ako. Napala sa'yo ha? Oh, sige. Pwede mo talikod na lang kabay. Talikod. Alam mo dyan, ko, dali lang video ko. Ending ko, sana kunin ako dito. Poy, shot sa Poy. Salamat. Karo Sarge. Karo. Dugay ang mga hubog ng tawhana. Uy, laagkot. Sarge! Laaya po na ning way chika. Eh, masikla ba yung chika ba? Sino Sarge? Dali may chika ba? Dali Aktor ba? bitaw ka? Ay, gusto mong chika? Anak ko dagag chika. Dami kayo. Gusto mo? Kana, Sarge. Kana. Good shit din na. Chika iya. Pagdali dito. Ikaw na. Kuha ko. Karas sa pamintaon mabot ang tagay dere. Pakasin ako, ulaw na ko sa inyo ay. Puro mala ito. Ay, patinumboy ba? Yung mga lalaki dito ba? Ay, patinumboy ba? Pagpurma ba? Ay, patinumboy ba? Ya, asa man yung kauban si Impoy? Impoy. Lo. Nanghuod to ya ba? Wala, muli mo tagayi, God. Say wala tagay, gipatalikod ba yung Sarge? Buang gini Sarge, no? Mga bay! Uy!
Hi, miss. Bago ta karon. Iya, suga sa tika ya uy. Tumboy man na iya. Gani no, sakita sung kamot eh. Paploy. Mahubog taro na. Oy, Kana. Ayaw mo kabalaki mahubog mo kay kining chika na nag-green tara ni. Naging tara. Oh, apartment diyan niya siya na isa. Kana sir, kana. Siya na isa. Mahubog mo, mahubog mo. Magubog. magubog taron. Lagi tungab na iya. Awa na ya, gitungab na di na ta mahubog ani. Siya ra gi mahubog ani ron ba? Wala na jud oh. Grabe kitsoy, wang ta gibinlan nahubog na oh. Tayang kitsoy oy. Wala ya si. Hubog na si kitsoy, siya din magakon sa tika ron. Wala. Ya. Oh. La, Nawala lagi si Sarge. ano si Sarge? Kuya, ako na lang dalawang sa kwarto. Hubog naman. Good shit. Pa na ya, gidala na si kitsoy ah. Ha, nagid Bilang sa tiyang. kitsoy eh. Dapat to sila sa kwarto ya. Kabalo na ko bugon sa to sila ya. Hayang kitsoy eh. Oh. Bish, dira bish, oh, bukak, may ano yung... Oh. Ang bayad. Bukak, di kayo na, ha? Pasi, thank you. Delicious! Hey, what's up guys? Gusto ba mo makakwarta sa pagdula-dula lang o games? So, kini ang Dream Club. So, i-register nyo na ang link sa comment section. And pag-download ninyo, makita ninyo ang register. I-click lang ang register. Tapos, buta ito diha itong Gcash number, password, confirm password, and i-click ang OTP para magawas ang OTP. So, pag sulod mo sa games na naka-free 5 peso coin, na klase-klaseng dula makita diha. So, ang color game ang pinaka-dali o pinaka-easy dulaon. Kung gusto mo ito mo cash in, i-click lang ang plus, and then mamili tayo kung asa itong gusto pilion. And buta na ito diha ito ang Gcash number, then ang OTP. So, mga gusto po mag-withdraw, i-click lang ang withdraw, and ibutan na ito diha ang amount sa itong gusto i-withdrawon, and then ibutan na ito diha ang Gcash number.